Lahurot ang atong sa balay gid oh. Wow. Balay Bart. Ate ato pang balay. Hangin ka sa likod ng hangin. Tanawan niyo boys. Bagyo lagi guys. Nanaggoy ng hangin ba? Hangin. Kuyog na. Kuyog na truck ha. Ha? Kuyog na truck. Kung ano nyo, wala na yato pang balay ka ng kabalay o wala na yato. Ala guys! Mirada! Muna yung paglanpol no?